Unsay isaw nga siya karong adlaw ang atong topic kay unsaon pagpangimbitar sa inyong crush. But before na magsugod ana, nako i-share nyo. Naay duha ka klase nga crush. Number 1, cold crush. Ang pasabot ani, gasigi kag stalk sa imong crush or kaila kaayo ka ani nila, pero wala sila kaila nimo. One thing for sure nga makaila sila nimo is magsigi kag like sa ilang status or i-like tanan nilang status para mabantayan kanila. I-upin na like ilang boyfriend. Pero joke ra bitaw ko na nahiya pasagdiin nilang pangita ang laglayng crush. Number 2, warm crush. Ang pasabot ani, kaila na mo daan sa imong crush. Kay balo na sila sa imong background, ug ikaw kabalo kasi ang background. Ay, mauwaw mo magko sa akong crush. Unsay mauwaw ka? Kung sa negosyo pa na, di ka kakwarta. Pabaga si mo naong. Sugdan na nato. Kani akong itudlo ninyo, applicable ni siya sa cold crush o sa warm crush. So ang unang nyong buhaton, kay mag-start mong conversation. Kumusta? Kumusta is the key. Kumusta is the new key. Pananglitan kung mo-reply na siya, okay ra ko. Ikaw? Ako? Ikaw ra ko ah. Mauna ng oras para mang-invite na ka. Unya, pangutan na yun siya kung busy ba siya ugma or next week. Unya, noipaking kumuha na siya. Ay, busy man ko, tan-awon lang na ako. Aw, mauna imong itubag. Kasabot ramon ko nga busy ka. Kabalo ko busy ka sa imong family o sa imong work. Pero ako po, busy man po ko. Busy ko sa akong work, sa akong negosyo, o sa akong family. Pero one thing for sure nga magkakita ta or magka-data is to may ka-schedule. Para po, makaana po nimong crush nga. Interested man siguro ning lakihan ako siguro kin nangita jug time para nako. Unya, kung sugot na inyong crush nga makikita nimo, paghimo na din yung schedule, adlaw ug oras mo ni pinaka-importante. Unya, ang imong outfit kay white shirt, black pants, ug rubber shoes. Glass pa jud, ayaw kalimot og sulog og relo. Pananglitan niya, mungutan na imong crush nga. Unsa na oras? Oras na para pakaslanti ka? Unya, pananglitan, kumuha na siya. Unsa man ang outfit ni mo, murag kag pakboy oy. Kani akong outfit, pamayutay outfit man gud ni. Para pud makasulti siya. Hello oy, ka-joker ba yaani niya oy? Ganahan ko sa iyang sense of humor. Sunod din yung buhaton kay kuha ada niyang number para pud sunod mo kuhaon. Iyan ang kasing-kasing. Bitaw, importante jud kay ang cellphone number para pud ma-follow up siya nimo sa inyohang adlaw nga date. Oras na sa pag-follow up. Unang buhaton nimo, tawagan nimo. Pananglitan gani dili mo tubag. Outsakti siya. Pananglitan gani, isir na gani mong chat. Chati siya balik. Kung pananglitan gani, kung dili open mong message, dili na interested nimo. Pananglitan gani, gasige na kag-chat niya 1 week na, way reply, dili na siya interested nimo. Ayaw na ipugos yung magagalingon. Masakitan ra ka. Ayaw ka guloy. Taggaan mo crush. Legend biyata.